Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, no? Maayong buntag, maayong udto, maayong hapon, maayong gabi ka natong tanan. Kumusta? Adlaw dai karong Lunes, no? Pizza 15 na sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. O karon din no, ato ipalayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni OG Kumpok Rakasa o dili pa din no. Sa taon day ko no, sa tanan nga nagsunod aning dramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay no. Gikan sa Pilmero hantod karon no. Salamat kaayo mga ka-followers no, mga ka-listeners. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni OG Kumpok Rakasa, part 49 na ta no, mga ka-followers no, part 49 na ta. Budbud og bibingka. Jian, gibikugan ko! Jian, malumusot! Tabang! Tabang! Jian! Ano, Jian? Ano? Ala, may nakapakapa ilaw sa swimming pool. Si Takla ka na! Ang akong langga! Luwason ako! Takla, Milo! Dinilang ka siyan. Tabangan ti kang alsa ni Takla Benjigo. Bebe! Iplasa na to siya, be! Ibaw tumaw tayon Benjigo. Bawa ko! Di ka, ako lang be. Ako'y! Ikaw ba? Tay ko hiko, pag yung kabi, ako. Oy, ala, giukupan man tayon. Ala, Benjigo. Mura pag nagsupsup ang suso. Matatao, Takla. Wa para ba mo maminyog sa kong migo? Nga, bantay ka. Matatao, noy. Buhi tao, noy. Ay, paghilak na, Noy! Matik ay kagnaw! Isprikitik. Padayon ako gumatumot, be. Oh, Zengo, ngano ka ni? Iho, Zengo. Oh, ngano ka na stakla? Ang akong umabot nga umaga. Ang sinahitabo ni Takla, ha? Ang umaabot na kong daughter-in-law. Ikaw lang may warawaran sa kamot si Benjigo. Kay busy kayo sa pagmotumaw ni Takla nga nalumos. Ginoo ko. Ala? May bubuhat sa tubig. Sus, thank you, Lord! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Unsa ka to, mahal nga haring bibiti? Balikan ako tong imong giingon. Wait. Kung ako na unya, ang kutsara ng sudlan, nga lawas sa kusog nga puwersa sa gahom sa gangit-git. Dili ko na paabuton pa nga maimpit si Renatara. Patyon ko na lang siya. Unsay nga? Wait. O, kaha. Wait. Akong ipapatay si Renatara. Daghan ang masukog, maglakot nimo ni Ana. Wait. Wa sila'y mahimo. Kay ako na ang pinakagamhanan sa tanan. Tinuod na. Wait. Mukurong silang tanan sa kahadlok na ko. Maogyat ka na ang mahitabo. Tinuod na. Pusa, mukatawa tagda ko. Wait.
naguto ka, Hariki? Duwendes nga puti? Oh, nganong magulanon ka mo? Masamot yun niya ang kabusado niya ring bibiti. Sa higayon, nga maangko niya ang kusog kayong puwersa sa gahom sa kangit-ngit. Husto ka, Hariki. Abusado naman gani kayo. Nga hari siya ning gingarian. Unya, unsa nakahakon siya na yun ang pinakagamanan ning gingarian. Dili na unya silent martial law ang mahitabo. Husto ka, mahal nga Reyna Tara. Iampo ta na lang ni Bathala ang tanan. Ihangad ta kaniya ang tanan. Mauyod! Kibati ko nagkadoon na ang katapusan. May ngit-ngit nga tanahon nga akong pagkailantawan. May umaabot nga dagong katalagman. Ako ang great nga dragon. Unsa'y buhaton ko. Unsa. Asa ko mudapig. Asa. Sa katarong. O sa kadautan. Salamat kaayo ninyong tanan, ha? Nga inyo kong naluwas. Dakas siya natin akla. Chian. Kang Baijigo ka nga magpasalamat takla. Siya miluwas ni mo. Mauyod. Jago, Salamat akong hero. Yagan ko ni mo. Ang lami! Buinasamig ko na ko Fight yun na. Kumbati yun. Kumbati, Hojigo. Aron makakita na yung apo ni Maria Picat. Mauyod. Saway pagduha-duha. Ingnon ko ikaw, Jeko, nga uyon ako nga makasalta. Yes! OMG! Oh, yes! Wow! Yes, Yahoo.com! .ph! Nganong sige ka magtingsi diya, Tukoy? Nung saka? Karon po ko kasakay og airplane Hercules. Mao ba? Nindot man di ay. Nindot kayo. Kung dili kay passenger airplane na kini, Tukoy, private airplane kini ni Don Arturo, o kita lang ang sakay nini. Kamantay ko. Dato kayo na nga atong amo kasi Don Arturo. Liwat sa mga congressman, sa pipila ka senador, o sa mga kadakuan sa mga department sa gobyerno. Oo, pero dili liwat nila nga mga kurako o buhaya, kay lehitimo man ang mga dagkong negosyo ni Don Arturo. Kamantay ko na. Kamantay ko. Tara kayo. Yutay. Oy, ang langgam ka ng tabian.
migo ko din ng aeroplano nga itong gisakyan. 558! Ah, 558. Grabe ha. Ti pa man. Wait. Mau ba asawang ko ka? Mga nisulti sa senadoros nga si Titi Sotsot. Plano sa minority nga mo ilog sa kahong. Aron sila na usabang mahimong majority o mailog ang posisyon isip pangulo sa mga senadoros. Wait. Mau ba? Kung sa'y plano mo, mahal nga rin, baby T. Wait. Palihokon ko nga kung mga DBI. DBI? DBI, Duendes Bureau Investigation. Wait. Ang DBI. Ang DBI? Mo'y imong sangunan? Nganong dili naman lang ang DNP? Wait. DNP, Duendes National Policeness. Oh! Mahal nga hari! Wait. Lakip sila. Apil. Sila ang mupalibot sa balawranan sa mga sinadoros. Labing maayo! Wait. Aron sigurado dyan nga dili makasod si Sinadoros Toto de la Sasa. Tinuod na! Wait. Imposibleng makasuod pa siya sa balawranan sa mga sinadoros aron magabotar. Kay siguradong madakpan siya sa libuan ka mga DNP o DNI nga nagbantay sa sud o gawas. O kung madakpan si Senadoros, Toto de la Sasa? Wait. Aw natural, dakpon gayod og pugsanong isakay sa higanting uwak aron isurrender ngadto sa ISOSO. Diin may warrant siya. Mahisama di ay siya ni kanhiharing PRDDDD. Wait. Busa, mga tawa, tagdako. Kawas nun ka siyang makasud sa bahay balauranan sa mga senadoros? Dali! Sigurado yun na hugot ang pagbantay sa mga sakop ni Haring BBD. Pero bisan pa man, dili nila ma-underestimate si Senadoros Toto de la Sasa. General siya kaniadto. Suhito sa mga lihok ug operasyon sa mga tinugyanan sa balaod dinhi sa gingharian. Iampo na lang nato nga makalusot siya. Bisan sa hugot nga seguridad, aron mailog ang renda isip pangulo sa mga senadoros. Ug higpit nang maimbestigar ang mga kahiwian, ilabi na ang korupsyon nga minalitang bahandi. Ilabi na sa flood control project ning kingharian. Taya, ligaw kay mga hangkaw. Gano'n ka? Okay, dalag, gano'n ka? Da, ang hangkaw nga takla, kukukirang dako. Nga naman. Buot ang makigminyo ni Diego. Ano? Unsa? Di isay. Mga jailong. Salamat takla. Nga sa katapusan, kita gyud magkadayon ug makasalan gyud kita. Kalipay sa dako, Diego. Nga kita gyud sa altar sa kaminyoon. Oh, ikayong tadayon ha? Oh, gusto kong sa labing daling panahon, magkasal na kamo, Diego, dakla! Yay! Og dili kay kamo lang. Madayo na yun ang double wedding! Double wedding dati? Oo, iho, Diego.
Kay lakip kami ni Maria Picat may Delilah. Magpakasal sa anang higayuna. Oh yes, Arturo may Samson. Oh! Ang mga hanggang. Double wedding pa ang mahitabo. Kahilas. Tsa! Bahala sila. Unya, kita ini bakal. Ay kabla ka. Triple wedding ang mahitabo. Ano man? Magpakasal sa kita. Ay, ganahan ko, ana. Puman na to, mabaligya ang tanantang bulangon ng brilyantes. Sa higala kong foreigner, gatato kayo. Mahimo na mga itang Don Pugart. O unya ikaw, Don Palalat. Dunya Palalat. Kabantay ka? Kabantay. Oo, idungan din nato ang atong kasal. Sa ilang kasal. Pero, mas bungga! Unya ang atong kasal. Kaysa ilang kasal. Wow! Ginahan ko, ana. Mongos mo na to ang atong plano, ha? Ugmang adlaw. First thing in the morning, mabauli na dayon kita. Diba, semana man unta ta din sa resort? Bitaw na di. Unta, pero dili na karon. Mabauli na dayon ta. Aron sa ingon mahikay ta dayon ang atong kasal. Sa labing daling panahon, Iho Diego. Og excited na kay kong makasal kami sil. Siya Miss Takla. Excited na kay Cook. Takla. Ako sa Diego. Excited ka ba sa Maria Picat? Ay, excited mo lang. Sugot magani ko karon dayon sa ba? Wait. Anong masok-anin naman tayo? Wait. Waminal. Sa hinungdan sa imong sapot, ha? Wait. Si Sinadoros Toto de la Sasa. Unsay ngay? Wait. Nakalusot yun siya sa hugot na pagbantay sa atong Duendes National Policeness. Ingon mo usap sa atong TBI con Duendes Bureau Investigation. Ka-imposible. Wait. Nasayop kitang taran sa pag-underestimate niya. Wala ito mga una-una. Nga kanin siyang general o expert sa warfare o kuman pa. Mahal nga haring pipiti. Wait. Suito sab siya sa mga lihok sa atong mga armadong kusog. Suito siya sa armadong kusog. Kung daghan tag intelligence, may iyasab. May kanhin niyang mga sakop nga atong mga sakop karon. Ay, tinuod na. Wait. Og ang sakit palandongon. Mauang ang unsa? Wait. Nailog nila ang liderato sa mga senadoros. Sila nagkaroon ang majority. O posible kayo nga maukay na hinuon ang atong mga anomalya. Kabantay ka na. Ilabi na ang atong flood control projects. Nenggingarian sa mga duendes. Tinuod na. Wait. Busa maglago taog dako. Malipayon ka mo, mga puting duwendes. Ngano? Huwag pa dahil ka masayod sa balita. Mahangaray na Tara. Dito ko sa sud sa bahay ang puanan ni Bathala. Pisi kong nagampo. Nagrosaryo. Dali. Alang sa imong kasayuran. Mahangaray na Tara. Milampo si Sinadoros Toto de la Sasa. Unsa? Sila nagkaroon ng majority. Nailog nila ang liderato sa mga senadoros. Midaog ang katarong. Mahal nga Bathala. Salamat. Dahil ko
Ayaw pagsige og balog-balog tukoy. Kay dali na kini atong biyahe. Aeroplano ba atong gisakyan? Ignorante man ko. Gusto mo kong magsusi-susi sa palibot. May bino diha tukoy. Basi kinahan ka mo inom. Aron makatuog ka. Uy, may pakita na sab sa bintana ng aeroplano ang langgam tabian. 1-0. 1-0. 1-0. Miti tigil ang langgam tabian. Banghag sa ilong. Maudi ka na ang nahitabo. Wait. Asawang kukak. Personal ko silang gimanduan. Tugit. Sinadoros Toto de la Sasa. Aresim. Og patyo ng si Bisan Kinsa nga mobabag. Aron mapugos na siya sa pagda sa dahog. Sakay sa ikanting uwak. Og ipabilanggo sa Aizozo. Sa panikaning haring TRDDDD. Apan wa kita mo lampos. Wait. Isuwayan sa itong mga taga-DBI ang pagsuod sa bahay palaranan sa mga sinadoros. Apan misoko lang mga gwardya, Dili kini mahimo mahal nga haring pipiti. Unsay buhaton ta? Unsa? Wait. Mga gutaog dako. Ay! Kinanglang may buhaton ta mahal nga haring pipiti. Wait. Asawang ko ka. Dili mahimong magmika ta. Og magpaabot na lang sa mamahimong linugdangan ni ini. Wait. Unsa may buhaton ta, asawang ko ka. Mahal nga haring pipiti. Hari ka! Busa mahimo nimo ang tanan. Wait. Pero lisod na ni nga sitwasyon. Mahal nga hari. Wait. Murag naipit na tayo No! Dili! Wait. Maluya tagdako. Dali! Ang mga puti o yanong duwindes nagmaya sa may tabo. Mahal nga ray na tara. Gusto ka, Hariki? This calls for a celebration. Mag-celebrate kitang tanan. Pero unsa man mahal nga ray na tara. Wa ka sila'y buhaton nga dautan? Si Haring BBT? Unsay? Ibaw Hariki. Dautan sila. Naa kanila ang tanang mga resources. Sa laktod, kontrolado nila hapit ang tanan. Mahal nga ray na tara. Dakong kagubot ang nahitabo tali sa mga sakop sa DBI o sa security sa bahay balauranan sa mga sinaduros. O kung wa pa mo babag ang mga security, hayan, nadakpan na o nataral na sa dahog ang maong sinaduros. Hitogya na siya o ipabilanggo sa banyagang korte sa Izozo. Mauyod! Maong dili pa kita makasiguro sa hingpit nga kadaugan sa mga yano o puting duwendes. Mauyod! Kay nasiguro kung may buhaton pang dautan ang hari. Mahal nga ray na tara. Unsa? Wait. Abugada ka man yun, asawang ko ka. Suito sa balaod. Mangtrawan ko. Tabangi ko. Tampagi ko. Mahal nga hari. Wait. Unsa may angay kong buhaton. Ilabi pa karon. Nga kung igso ang babaeng sinadoras. Namulong nga may informasyon ko na siya. Nga, ako mismo ang mimando sa mga taga DBI agent nga arestuhon yun si Sinadoros Toto de la Sasa. Og ang mobabag, si Bisan Kinsang mobabag patyon.
wait. Unsa lagi buhaton ko, mahal kong asawang ko, kak. Kung ikaw ang niya sa komposisyon, kung ikay pasultihon, unsa man. Ipatawag ang tanang kadagkuan sa imong mga sakop, mahal nga haring PBT. Wait. Ipatawag? Mag-meeting ta sa angay tang buhaton. Wait. Mag-meeting? Ipatawag ang mga politikong tuwindis, ang mga kadagkuan sa mga opisina ning tuwindis, ang mga kadagkuan sa armadong kusog, lakip na ang mga kadagkuan sa mga relihiyon. Wait. Lakip na ang kadagkuan sa mga relihiyon. Lakip na ang atong mga trolls o artista nga apil sa atong pahiyula. Wait. Apandaghan kay sila nga atong gibayran. Ipatawag kay General Meeting ang mahitabo aron malutsan ta ning problema. Wait. Oh, mahal kong asawang ko, kak. Mag-focus ta og dako. Padung na kita sa mansyon na di. Wa kita laing himuon sigo iho. Kung dili ang paghikay na yun sa atong mga kasal. Lihokon ko dayon ang atong sinumar Arturo May Samson. Oh, Maria Picat, may Delilah. Kinahanglan pa na ko mo balik sa among dapit, Jago. Squatter na ba dito da? Daghang mal dito. Ba natin katakla? Ako si Jigo. Ako ang manilipod ni mo. Mura ka na bayag si Hercules Pachikaw. Kapantay ko na ingon siya. Wait. Kini, ang inyong mahal nga haring BBT. Magpa-presscon sa mga duwindos nga media nga hari. Unsa ka ang iyang isulti? Alang sa inyong kasayuran. Wait. Minota Wait. Ang imong masayod mga dwindis ning gingarian. Ngawa ako'y kasayuran sa naitabong kagubot sa balay balauranan sa mga sinadoros. Dili ako mo'y nag-order nga ipadakop si Sinadoros Toto de la Sasa. Wait. Huwag ko magmando nila. Sa mga armadong kusog ng gingarian sa mga duwindes, huwag ko magmando. Ayaw gyud pag ang mahal nga haring PBT. Porfa. Tumala gyud ang akong mando nimo. Wait. Ngibisan kanus Huwag gayod ako magmando kanila. Ilabi na sa TBI. Gani, gitawgan ko si Direktor Tulibagbag. Wait. Og matod niya, wa say sakop nga agent nga tuwa dito sa bay balauranan sa mga sinadoros. Sa DNP, Conduendes National Policeness. Wa sila'y kasayuran kung si kinsa ang pugsanong miso dito og nakigaway sa mga security. Kabantay mo, ana? Wait. Ang kalma lang mong tanan, yung mga twindes. Kay dili ako mo'y nag-order sa atong mga tinungyanan sa balaod ng gingarian. Ugwa pa kita masayon kung kinsa ning grupo, Padayon pa kining gisota. Kini ang inyong mahal nga haring BBT. Moingon, akong ipasalig ka ninyo nga doon na giri investigasyon o doon na giri manubag kung kinsa man ang tagsa. Wait. Babu! Imong gipaong ang engkantuhanong telebisyon. Nanghugas na sayang mga kamot ang hari. Tali.
Wayod niya ang kunang mga panghitabo. Nangilad na sab siya. Apan dili niya mailad. Ang kinabag ang mga duwendes ning gingarian. Mauyod, mauyod! Mauyod. Bogay! Asa mo kita pa dong ini? Kaganihapat ang nagsigig lakaw, ha? Ang nga mga adto tapadong sa Buwagsong Cordoba. Ato sa ilang bani sa pakalto. Sa mga taong ka, sunod lang nako, Okay, doon na lang ta. Saan sa? Basta. Ganahan ka kang mauli. Gani. Maong follow me. Uy. Oh, Sila ka to, Sinjigo. labing siguro. Magkapauli na sila una na to. Tuwa na. Di palayo na. Nga nawawan ang nila pasakya. Di mahimo, uy. Di mahimo. Gano'n? Nga nooy? Kabantay ka? Wa tay kwarta sa pagsuod na to sa Mountain View Resort. Pero misuod yun ta. O nag-enjoy ta pag-ayo. Nagmukbang pamangganit ta? Wag ka may buong kung din tay kwartang bayat pag-out na to. Bulawan o brilyantes ang imong gibayad? Dili. Unsa man di ay? Ipa-charge na ko nila ni Jigo ang atong bill. Oh. Pero nung agad ni mo, Sila nila yung mag-bogart. Lalimba. Uy, tara, nakita ko ng akong motor. Ang motor sa unahan to, mo na ito sakyan? Olat. Aron sigon na, makaabot na yun ta sa baybayon. Din abto ang abutana na to sa amigo kong dato kayong foreigner. Okay. Usa, di na mula din kinang airplane nga atong gisakyan, ha? Mauman bitaw nga agipasulob ti ka og parasyot. Espre kitak. Nagdali ni. Mulaos pa kaya sa Iran ang aeroplano. Ano man? Mamulit pa sila og mga kabhang sa bala o missile aron ipatimbang. Salbakuta. Tara. Misigas na kapitan ng aeroplano. Pasapot yung ipasapot. Panahula ko nung muambak na. Abrihan ko na. Abri ang patan. Ambag na tukoy! Ambag na! Dito, handok ko, dili ko. Handok, tigap, itok mo, tigap. Ito na. Natagak na siya. Muambag na sa ko. Oops! Heronimo! Ito ba? Aras ito ko isumos. Mupadailos pa ko. Apaso mo siya. Gunita gusto ko eh. Ayaw handok. Ako si Hercules. Ako ang malipod ni mo. Ngutala na yan. Sus, bisig na kalisod. Ngutala, gihapon ka niya. Uy, ang langgam mo ba na? Miti, pag yun. Pili pa na kong langgama. Wait. Nanong ikaw nagsamabalakon kaayo ka. Wait. Dili kini mahimo. Nasayod kong dili mo to ang kinabag ang mga duwendes ng gingarian. Ilabi na ang mga yano o puting duwendes. Kita pa gihapon ang nagupod sa rinda sa pangagamhanan ni ining gingharian. Pero, wait. Ang Tudkanus mahal kong asawa nga kita pagihapon. Mga
Wait. Aksyon akong kabalaka. Dali kami, Linog! Apa, mga... Wait. Wait. Kibati ko ang kusog kayong gahom sa kangit-ngit. Unsa? Wait. Oh, mihonong na ang Linog. Mga ring bibiti. Wait. Nagkadool na siya. Nagkadool na. Apan, asa? Wa ko siya makita. Wait. Ang mga samara na kung naghinubra ang pagkadautan, ang makakita og mobati sa kusog kayong gahom sa gangit-ngit. Mga ring bibiti. Wait. Og gibati kong nagkadool na kini. Og na siguro kung mag-abot na kami. Akong lawas ang iyang sudlan. Mga ring bibiti. Wait. O gibati kong nagkadool na gyud kini. Nakasiguro kong mag-abot na kami. Ako yung lawas ang iyang sodlan. Ako ang may pinakabalumo og naong. Kabantay ka na. Pugutan og naong. Disinte. Wait. Hinungdan nga dagan ang naskam nimo. Mahal nga haring bibiti. Wait. May tama ka. Mahal kong asawang kokak. Pero wa sila'y kasayuran. Nga ako ang pinakadautang hari ng gingarian. Tinuod na. Wait. Bosa, mukatawa taog na ko. Salamat nga naunong na ang Linog. Mauyod. Apan gibati kung may dakong katalagman nga mahitabo. Mangandam tang tanan, ug labaw sa tanan, magampo ta ni Bathala. May gani kay daghan pa ni gasolina ang motor. Natural. Gipultang ko ning daan sa una pa. Kamay ra kay nakuha ang gasolina. Pilar ko ni diri. Labing maayo kay mahal na kayong gasolina karon. Samot ng krudo. Oh, mauyod. Ay kabala ka. Happy tata mo dato. Ay, tinuod na. O kung madato na ta. Sama ni Barisa Pakaldo Risula. Batay ka na. Bisan pag mag-oil price hike. Bumahal ang gasolina. Awar na ibili na to ay. Bisan taksa kalibo pa. Ang litros gasolina. Sa krudo. Tag 2,000 ang litro. Why kaso? Kung mahitabo na, maihap na lang siguro ang magdagan nga sakyanan. Nasulag uhipan ni mo ba na? Agani, abog baya, motor ta. Pero ay kabala ka, hapit na nga itong pagkadato lahat. Padung na kita sa Dublin sa Baybayon, kabantay ka na. Din ato ta mag-abot sa foreigner kung higalang dato kayo. Bagay, ganang ato pa man dito. Ganang dili na mala sa syudad na mag-apot. Nga naman. Oh, mas nindot manggod sa syudad kun. Kay kun mabayra ng atong mga pulawan o brilyantes, mag-shopping dayon ko. Bitaw no, ya ato takaon sa Tikjangdong Special Foods. Kabantay ka na. Akabantay. Og ako, palit ni ko malong sakyanan. Kanang may butang nga nagpayong. Dayon, mag-franchise up kong fast food chain. Kanang kananan, kanang sikat kaayo. Unsa man? Ang McJolly! Tambol man, Brando. Kabantay ka? Kabantay. Milanding na kining atong private helicopter. Og ni anak kita sa helipad ng mansyon. Baynoy! Karisel! Ayay. Mura man estudyante ko yung nunoy. Present man, ingon siyan. Natural. Di man ko absent. Baynoy! Munit suminta klas sa syudad sa ilang dapit. Ha? Uban ko?
Sigurado kang muuban mo, Diego, Nunoy? Sige, kaingon ko na. Squatter ang among dapit o daghang maldito dito. Ako si Hercules! Ako ang balipo ninyo! Hercules! Tara! Patalayan mo! Patalayan mo! Hoy! Ala? Ang langgam ka, Biay! Ang langgam. Ala, 603! Ligasan ako 641! Bangag Mga sayo! Mga kayo! Mahal nga haring pipiti. Wait. Nga no, mahal kong asawang kukat. Nasa sikretong lawakan tanan. Wait. Kinsa? Ang mga nagdawatan sa atong payola. Ang mga miyembro sa atong malitagang. Ang mga kadagkuan sa atong crocodile organization. Wait. Sa ato pa, ang mga kaupantang dagkong politiko. Na ang mga senadoros sa kongresmanos nga atong kaapin sa malitagang o crocodile organization. Wait. Mo katawa dagdako. Unsay sunod nga mahitabo kana ang daghang pangpangutana sa inyong unahuna ang matubag sa pagpadayo ning nagkiata nga sugilanon nga sinuwat ni Uji Kumpok Rakasa Budbud o Bibingka. Uliog day ko no, subscribe sa ako ang YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.